Wala pa madawat ni Cebu City Suspended Mayor Michael Rama ang kopya sa gingong kamanduan sa ombudsman nga nagpahamtang kaniya og dismissal sa katungdanan nunod sa kasong nepotismo. Samtang magpadayon si Rama sa iyang tinguha nga magpasubli sa pagpapili pagkamayor sa dakbayan sa Subo sa umaabot 2025 election. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. So I'm okay, I'm fine. Wa siya mapiktuhis sa labing iwahing desisyon sa ombudsman nga nagtaktak kaniya serbisyo. Kini ang ipakita ni Mayor Mike Rama dihang miatubang sa masakop sa media. Sa 17-page desisyon sa ombudsman, napamatud-an ang kasong nepotismo o grave misconduct nga gibasa ka batok kang Rama. Kini subay sa pag-hire sa duha ka mga igsuon sa asawa isip casual employee sa City Hall. Apan matod sa kampo ni Rama nga magpabilin nga huhungihong ang order sa ombudsman kay wa pa man sila makadawat og kopya sa desisyon sa ombudsman. Minsister si Rama nga way nahitabong nepotismo sa iyahang pagpanerbisyo isip mayor sa dakbayan. Matod niya daan na nga mga trabahante ang iyahang duha ka bayaw sa panahon sa duha ka mga administrasyon nga iyang gisundan. Ug siya midugang nga sa kadaghan sa mga dokumento nga gipasa kaniya sa HR dili matod pa niya maato kini ug basa. Kini kun ugaling na pirmahan man niya ang kontrata sa duha. Kumpiyansa siya nga makalusot tra sa kaso. I will never stop because 6 months is too much. It's just like as I have been constructively dismissed. So I am not going to be sleeping on my right. And this one was as well, kung magpadayon yun ngano di man ako ikiya sila. Kanang nangihan ako, ikiya yun ako. Gipadiyag sa usa sa mga abogado ni Rama, Attorney Colin Rosell, suspended city administrator nga himuon nila ang tanang legal remedy o galing madawat na nila ang kopya sa hukom sa ombudsman. Posibleng ipasakan nila kini sa Court of Appeals o moderisyo sila sa Korte Suprema. Sa September 25 nga desisyon sa ombudsman, gawas nga gitaktak si Rama sa katungdanan. Gipahamtangan usab siya og perpetual disqualification for re-employment sa government service. Gimando usab ang cancellation of eligibility for feature sa iyahang retirement benefits gawas lang sa accrued leave credits. Klaro man na siya nga kaso man kana, then we would prefer to settle it legally, no? And to address all questions regarding that particular incident nga gi-file diha sa kaso legally. Dako ang pagtuon ni Rama nga adunay bulog politika ang nagpaluyo sa nahitabo karon kaniya. Apan wa siya mohatag og ngalan kun si kinsa ang nagpaluyo nini. Inay nga masagmuyo, mas nadasig matud pa siya sa iyang tinguha nga mahibalik sa serbisyo. Miduso na siya sa iyang Certificate of Candidacy kagahapong adlaw sa COMELEC aron subling magpapili pagkamayor. Sa pangutana kung aduna ba'y pagbasol nga gibati ang mayor sa nahitabo kaniya? The enormity of triumph that I had been able to experience, dili na nako makapa, we call it rock me, no. Yes, I may be affected, but it will not make me to feel down. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.